Gaya nila, oy. Wa pa mo na human dia. Dali na. Dagang kay kwarta niya. Ini mga kwarta na ko yung balaya. Ya? Kuya Will? Kuya Will? Tawatan yun di ba? Maragi yun ni pwede. Balay pag yun kuya. Duulong ko ni be. Uy! Kawatan ka no? Ay saba. Kung sa'yo saba? Ayaw saba ba? Tabangi ko diri, tagan-tagang 500. Tabangan? Di man na ito makaya kita rang duha. Pangitag kauban ba para tulot ta. Sige. Hinahinayo lang sana ha. Mangita ko kauban. Balik ko roti ka. Imong balay ba? Gilong ka ba? Ha? Kago ko mga kayamanan dito ba? Relax lang ya. Para makakwarta po ko. Usay mga kwarta? Nagingon ang kawatan sa kuwa nga. Tagaan ako 500 kung tabangan na to siya. Uy, so 500 mo, 500 ako. So skalibo na. Mao ganino. Relax lang sa dra. Kitabangan na to siya. Kana mo sakto kay mga kwarta pa ta. May saan ba to siya? Ano si katawa na? Tara na. Ate, bugaya nila maabot eh. Stoy. Akong kauban. Maayo, maabli na to. Kani, hawd kani pero duhaman mi. Skalibo ha, skalibo. Oy, bliman na raw. 500 ta ni. Ay ba, tabangin ako ninyo ba? Diri. Kira bala na. Bala. Abri na. Uy, maabli na. Kwarta. Pero tayo sa dira ka kay basig mabot ng tagiaba. Look out ra ka, ha? Oy, bliman na. Kuwaatan na na. Oh, kami bahala diri ha. Arig lado. Marami. Gaya nila, oy. Wa pa mo na human dia. Oh, abet na ngayon. Relax lang dira. Bantay. Pasudlan ako ba? Tayan ninyo, oy. So may plano ya, pasudlo na to na. Pasudlo na to na. Kay kulatao na tong duwa. Sige mo katawa ba? Pasudlan ako, be. Dali na. Dagang kay kwarta niya. Ayos kayo. Ya, ayos kayong plano no. Magkasyato tani ba? Tara. Oh, wala, madaling balay.